Higala maing adlaw o kumusta? Kumusta ang inyong pagtanaw o pagpamati sa episode? Higala unta ikaw na panalanginan o nasayod ka na gid karon may tungod sa paagi sa kaluwasan nga maurag pinakatumong sa among team nga ang kada usa nga makapaminaw o makatanaw niini mapanalanginan ug makaangkon og kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesus. Diya kita karon sa episode 9 o kini nga tema nindot o atong masayran ang mahitungod sa bayaw nga mahitabo sa unahan nga panahon. O sa laing bahin diya sa English nga mga pulong rapture. Apan sa dili pa sama sa atong naandan, ato usang balikon ang milabay nga episode para nausab sa pagpresko para makasumpay ang mabahandianon nga tema karon. Sa miaging episode, nagtuon kita mahitungod sa dapit nga ginganlan og Hadis. Sama sa atong nahimbawaan nga naay duha ka bahin ang Hadis. Ang daotang bahin mao ang dapit sa nagdilaab nga kalayo ug sa pag-antos o sa ato pa imperno. Ug ang maayong bahin mao ang dapit sa hilabihang kalipay ug kalinaw ug sa pagkasipti gikan sa bisan unsang mga problema o kasakit ug kalisod o sa ato pa paraiso. Ang tanang mga kalag sa tawo nga makabutang dinhi hayahay ug wala na sila'y mga kalibog kabalaka ang tanan maayo. Gikan sa sinugdan sa panahon ang tanang mga tawo nga namatay nga wala motuo kang Hesus didto gibutang sa daotang bahin sa Hadis hangtod sa adlaw nga hukuman sila sa Dios. Ug niadtong adlaw sa paghukom ipagawas sila sa Dios gikan sa Hadis ug pagahukman niya sila ug unya itambog sila ngadto sa linaw nga kalayo ug didto sila magantos hangtod sa hangtod. Kung atong hunahunaon mga higala, mas maayo pa ang mapriso, di ba? Kay naapay puruhan niya makagawas apan kun ang kalag sa tao nga wala mo tuo kang Hesus kung didto nakabutang sa daotang bahin sa Hadis mag-antos siya hangtod sa hangtod. Apan ang mga tao hinuon nga mituo kang Hesus gikan sa sinugdan sa kalibutan hangtod sa iyang pagkamatay diha sa krus didto sila gibutang sa maayong bahin sa Hadis. Ug sa dihang nahumanan ni Hesus, pagbayad ang tanan natong mga sala, pinaagi sa iyang pagkamatay diha sa krus, ug sa iyang pagkabanhaw, giuban niya silang tanan didto sa langit. Busa karon, wala na sulod ang maayong bahin sa Hadis. Ug karong panahona kung naay mamatay nga tumutuo kang Hesus, diretso man ang iyang kalag didto sa langit. Kay lagi, humana si Hesus nagpakamatay, ug humana siya nagantos ngadto sa krus, ug humana niya bayri ang atong sala. Ug dayon, karon ang mga kalag, dili na ibutang sa maayong bahin sa Hadis. Dili naman mabutangan, bakante ang maayong bahin sa Hadis karon, kay lagi si Hesus, humana man nagpakamatay. Dugang pa, nahimbawan pud nato, nga wala na'y kasayuran ang mga kalag. Dili nato kalimtan mga higala. Sugod sa atong pagtuon nga ang mga kalag, oras nga mamatay ang tao, wala na ang iyang kalag diri sa kalibutan. Dili man magpabilin hangtod sa hangtod. Kay aduna man sila'y mapaingnan. Kung naluwas, dito na sa langit. O kung wala kaluwas, dito na sa daotang bahin sa Hadis. Ug dili magpabilin dinhi sa kalibutan. Pusa wala gay pulos kung ato silang sangpiton o magpatabang kita kanila kay wala na lagi sila diri ug dili kita nila makita ni madungog o mahatagag sakit o matabangan kay wala naman sila diri sa kalibutan. Ug sama sa atong naimbawan sa miagi nga mga episode, daghan pagi dili gani sila makabalik sa kalag-kalag. Kaya dili man sila makagawas kung asa sila nahimutang karon. Unta ato kining tuuhan sa walay pagduha-duha kay mao ang gisulti sa Dios sa matay usa kanato. Karon
Mupadayon kita sa atong episode nga guys gutan ug karon nga episode naa kitay mahimbawan diha sa pulong sa Dios nga kahibulungan kaayo nga mahitabo sa unahan nga panahon nga ganganlag bayaw o sa English rapture. Ug kung mahitabo na kini nga bayaw, kuhaon na sa Dios ang mga buhi pa nga tumutuo diri sa kalibutan. Kuhaon sa Dios ang mga tumutuo kang Hesus ug iya silang ibayaw ngadto sa langit nga buhi pa. Nga sa ato pa dili sila makaagi kamatayon. Dili sila makaagi nga isulod sa lungon ug dili sila makaagi nga ilubong sa yuta kay ibayaw sila ngadto sa langit. Ug basin gani mahitabo kini nga bayaw sa atong panahon. Kung atong una-unaon nindot o excited nga hitabo nga umabutay pa sa unahan tungod ni ini nga kahimtang. Nga basin gyud sa atong mga panahon karon mahitabo kini nga bayaw nga wala nato dahuma. Apan diha sa karaang panahon naay duha ka tawo nga gibayaw na sa Dios nga buhi pa ug tun-an nato karon ang mahitungod kanila kung kinsa sila ug kung nganong gikuha sila sa Dios nga buhi pa. Mo'y atong hisgutan karon. O mubasa kita sa Genesis kapitulo 5 bersikulo 21 hangtod sa 24. Mahitungod sa usa ka tawo nga gikuha sa Dios nga wala moagi og kamatayon. Sa dihang si Enoch nagpanuigon og 65, siya nahimong amahan ni Metusela. Human maanak kaniya si Metusela, si Enoch nagkinabuhi uban sa Dios sulod sa 300 ka tuig. Ug may mga anak pagayad nga lalaki ug babayi. Busa ang tanang mga adlaw ni Enoch 365 ka tuig. Si Enoch nagkinabuhi uban sa Dios ug nahanaw siya kay gikuha siya sa Dios. Sa ato pa nabasa nato dinhi niining mga bersikulo ang mahitungod sa tawo nga ginganlag Enoch nga wala mamatay kay gikuha siya sa Dios gikan sa kalibutan nga buhi pa. Si Enoch mao ang unang gibayaw nga wala makaagi ug kamatayon. Karon pa man nato na sayri ug karon pa nato na hisguti nga si Enoch ang unang tawo nga gibayaw dito sa langit. Apan naa pag ikaduhang tawo nga gikuha sa Dios gikan sa kalibutan nga buhi pa nga mao si Elias. Basin sa unahan nga mga episode atong mahimbawan. Apan kung interesado ikaw sa pagbasa, pwede nimo nga basahon. Diya sa ikaduhang mga hari, kapitulo 2, bersikulo 11 hangtod 12 ang mahitungod ni ini nga si Elias. Sama sa nahimbawan nato sa miaging episode, nga hangtod sa pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, wala pa'y bisan kinsa nga tumutuo nga tao nga nakasaka sa langit. Busa pinaagi ni ini, nahimbawan nato nga wala dala si Enoch o si Elias sa langit sa dihang gibayaw sila. Busa ang pangutana, kung wala sila dala ngadto sa langit, asa kaha sila gidala? Asa sila gidala sa Ginoo pagkuhaan niya kanila diri sa kalibutan. Gidala man si Enoch o si Elias ngadto sa maayong bahin sa Hades. Kay mauman ang dapit diin didto naghulat ang mga naluwas para sa pag-anhi sa manluluwas ug sa pagbayad sa ilang mga sala. Maoy na itabo kanila kang Enoch ug kang Elias ug sa dihang nabayran na ni Hesus ang ilang mga sala ay pa niya sila gidala sa langit. Busa karon tuan na si Enoch ug si Elias sa langit ug wala na sa maayong bahin sa Hades. Diya sa ikaduhang mga hari, kapitulo 2, bersikulo 11, nga mao ang hisgot sa pagkuhaa kang Elias, gisulti nga gibayaw si Elias dito sa langit. Unsa kaha, sumpaki ba kini sa gisulti ni Hesus diya sa Juan kapitulo 3, bersikulo 13, nga nag-ingon, walay nakasaka ngadto sa langit, gawas lamang kaniya nga nanaog gikan sa langit. Dili man.
dili man kini sumpaki, kay nahimbawaan nato diya sa episode 1 nga tulo ang langit. Nakagisgot kita may tungod ni ini. Ang unang langit mao ang kawanangan. Ug ang ikaduhang langit mao ang outer space nga dapit sa adlaw ug dapit sa bulan. Ug ang ikatulong langit mao mismo ang puloy-anan sa Dios. So sa ato pa naay tulo kabahin sa langit nga atong gihisgutan. Ug tungod kay gisultihan kita ni Hesus nga wala gay tawo nga nakaadto sa langit hangtod sa iyang pag-anhi sa kalibutan, makasiguro kita nga didto gibayaw si Enoch ug si Elias sa unang langit o sa kawanangan, ug gidala dayon sila ngadto sa maayong bahin sa Hades o paraiso nga didto sa ilalom nga bahin sa yuta. Ug didto sila nagulat sa pag-anhi ni Hesus sa kalibutan. Mao lugar kahimtang ni Enoch ug ni Elias. Ibalik nato ang hisgot bahin kang Enoch. Nahimbawaan nato nga gahulatan ni Enoch ang gisaad nga manluluwas, sama usab sa gibuhat ni Abel. Ug tungod sa iyang pagtuo sa manluluwas, naluwas man siya. Ug sa wala pa kuhaa sa Dios si Enoch, misulti ang Dios nga nakapahimuot kaniya si Enoch tungod sa iyang pagtuo. Kay wala man lagi lain niya gakahimutan sa Dios. Dili man ang atong mga paagi, dili ang atong mga binuhatan, kundili ang pagtuo lamang nga sama sa gibuhat ni Enoch. Magbasa pa kita may tungod kang Enoch diya sa pulong sa Dios kung unsa ang uban pa niya nga kahimtang. Diya sa mga Hebreo kapitulo 11 bersikulo 5 taman sa 6 dayon 13. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kaytas-an. Wala na siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuhaa si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo, kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud nga mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Sa dihang nagtuon kita mahitungod kang Abel, nahimbawaan nato nga daghan pausab ang gihisgutan nga mga tawo dinhi sa Hebreo kapitulo 11 ug silang tanan naay gisaluhan nga pagtuo nga sama sa giingon sa bersikulo 13 na nga matay silang tanan diha sa pagtuo, wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini o gikahinangup nila og miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Sa ato pa apil si Enoch minangup sa Dios ug mituo sa gisaad nga manluluwas apan wala na si Enoch sa kalibutan pag-anhi ni Hesus. Ug nahimbawaan usab ni Enoch nga temporary lang kini nga kalibutan ug ang insakto niyang puloy-anan mao ang langit. Maoy pagtuo ni Abel ug pagtuo ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob nga sama sa gihisgutan sa Hebreo kapitulo 11 ug silang tanan nangamatay nga wala nila kakita si Hesus. Wala nila kaaktuhi kung unsay gibuhat ni Hesus. Apan bisan layo pa kini, sila nasayod og mihinangop nga si Hesus ra gayud ang ilang paglaom. Ug sila nasayod nga sa unahan, dalon gyud sila sa langit nga mao ang insakto nila nga puloy-anan. Ug kini nga kalibutan temporary lamang, mao ilang gituuhan. Makapangutana kita kung ngano kahang gikuha sa Dios si Enoch nga buhi pa. Unsay hinungdan, unsay tumong sa Dios. Hangtod karon sa atong panahon, gikan kang Adan ug hangtod karon, talagsuon kining panghitabo nga naay gikuha sa Dios nga buhi pa nga wala moagi kamatayon. Busa unsa kaha ang nakalahi kang Enoch kaysa uban. Magbasa sa kita sa usa pa ka gisulti sa Dios may tungod kang Enoch diya sa iyang pulong. Diya sa Judas bersikulo 14. May tungod usab kanila nga si Enoch gikan sa ikapitong kaliwatan sukad kang Adan
nagpropesiya nga nag-ingon, tan-awa ang Ginoo moabot uban sa kalibuan, kalibo nga balaan. Sa ato pa, si Enoch propeta man usab nga sama kang Abel. Si Enoch mensahero sa Dios, ug pinaagi ni Enoch gapropesiya man usab siya sa mga butang nga mahitabo sa unahan. Dili nato limtan mga higala nga diha sa mga buhat kapitulo 10 bersikulo 43 nahibaw-an nato nga nagtudlo ang tanang mga propeta nga madawat ang pagkapinasaylo sa mga sala pinaagi lang sa pagtuo kang Hesus. Mao'y gitudlo ni Abel, mao'y gitudlo ni Enoch ug sa uban pa nga mga propeta. Busa mituo si Enoch kang Hesus o gihinangop niya o giwali pagayid niya o nahimbaw-an niya nga napasaylo ang iyang mga sala pinaagi kang Hesus. Maulagi ang iyang gituuhan ug mausad ang iyang giwali diya sa daghan nga mga tawo. Apan naapay kahibulungan kaayo nga mahitabo sa unahan nga gipahibaw-an sa Dios kang Enoch. Nga nabasa nato diya sa Judas bersikulo 14 nga mao ang umaabot nga pagbalik ni Hesus sa kalibutan uban sa kalibuan kalibo niyang mga balaang mga anghel. Ug nianang panahona kuhaon niya sa Hades ang tanang mga tawo nga wala mutuo kaniya ug hukman niya sila ug unya ibutang niya sila ngadto sa linaw nga kalayo. Sa ato pa kini nga pagbalik ni Hesus dinhi sa kalibutan uban sa kalibuan kalibo ka mga anghel mao ang iyang paghukom. Hukman niya ang tanang mga kalag nga nakabutang sa daotang bahin sa Hades ug itambog niya sa linaw nga kalayo. Dugang pa, gitudluan ni Enoch ang mga tawo may tungod ni ining pagbalik ni Ginoong Hesus ug may tungod ni ining hukom nga dili gyud mapakyas nga moabot gyud sa unahan. Busa basin gikuha si Enoch sa Dios pinaagi sa kahibulungan aron mapamatud-an ang iyang giwali. Siya maoy gisampol sa Dios para nga ang daghang mga tawo makatuo nga aduna gi mahitabo nga bayaw sa unahan. Basin pinaagi ni ini daghan ang nakatuog na luwas ug nakaikyas ni ini nga hukom. Dili inoong kita makasiguro kung nganong gikuha sa Dios si Enoch nga buhi pa apan makapamasing gayud kita nga gikuha niya tungod ni ining kahibulungang mensahe may tungod sa iyang pagbalik sa kalibutan. Naa kita hisgutan karon nga dako kaayong hitabo nga umaabot pa. Wala pa kahitabo kaniadto apan mahitabo sa unahan sama sa giingon sa Dios nga mao ang pagbayaw sa Dios sa langit sa tanang mga tawo nga mituo kang Hesus. Gikan sa panahon sa iyang pagpakamatay diha sa krus ug hantod ni adtong adlaw sa bayaw. Ug ni adtong panahona idungan sa Dios ibayaw ang mga nangamatay na nga mga naluwas ug ang mga buhi pa. Basin gani nahimbaw-an ni Enoch ang bahin ni ini nga bayaw ug basin iya usab kining gipagwaliha kay murag daghan ang gitug-an sa Dios kang Enoch mahitungod sa umaabot pa nga mga hitabo. Mga igsuon, kung atong hunahunaon dako kaayong exciting kini nga hitabo nga umaabot nga bayaw. Hunahunaa gani ang mga patay nga gilubong nga nahimong abog pila ka tuig ang milabay sa pag-abot sa bayaw mabalik pagkapurma makatindog ug ibayaw sila ngadto sa langit. Sila pagabanhawon ug dayon dal-o na sila sa langit uban kanatong mga buhi. Basahon sa nato ang mahitungod ni ini diya sa pulong sa Dios mahitungod ni ining dakong paglaom para sa mga naluwas nga nakatuo ngadto kang Hesus. Diya sa unang mga taga Tesalonica, kapitulo 4, versikulo 13
hangtod sa 18. Apan dili kami buot mga igsuon nga kamo dili mahibalo, mahitungod sa mga nangamatay. Aron dili kamo magsubo ingon sa uban nga walay paglaom. Kung atong makita karon sa tibuok kalibutan, bisan sa atong mga silingan nga barangay o sa atong silingan nga mga balay, kung naay mamatay, basta grabe nga hinilaka, grabe nga kasakit, grabe nga kaguol, dili gaya nila ma-speaker ang ilang kasakit nga gabation. Pero kung wala sila makatuo, angayan lang nga ilang buhaton, kay lagi mag-antos na ang mga kalag sa tao nga nangamatay nga wala makatuo kang Hesus. Apan kining atong gihisgutan karon, dakong paglaom. Ugani miingon dinhi nga angay kita nga magdinasiga ni ining pulong nga gipahibalo kanato sa Dios. Kay kung kita nagtuo nga si Kristo namatay ug nabanhaw, mausab sila nga mga nangamatay. Dadun ra unya sa Dios pinaagi kang Hesus uban kaniya. Kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi nga nagpabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili maguna kanila nga mga nangamatay. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog gikan sa langit, uban sa pagmando, ug uban sa tingog sa pangulong anghel, ug uban sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ug kita nga mga buhi pa nga nahibilin, sakgaon unya ngadto sa mga panganon uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini, kita makig-uban na kanunay sa Ginoo, busa lipayan ninyo ang usa ug usa pinaagi ni ining mga pulunga. Makadasig sa matag usa kanato. Kung aduna kitay mga parinting nga namatay na ug nasiguro nato nga nakatuo gyud siya kang Hesus, igsuon walay duha-duha. Sama sa iyang gituuhan nga si Hesus namatay, ug sama sa iyang gituuhan nga si Hesus nabanhaw, mauman usab ang mahitabo kaniya sa unahan. Busa dili kita angay magkalibuga ug magkabalakaha para sa atong mga pamilya nga nauna kanato pagkamatay. Kay kung nakatuo sila, hayahay na ang ilang mapaingnan. Kahibulungan kaayo kini nga panahon kung mahitabo na ang bayaw nga atong gihisgutan. Giklaro pag-ayo sa Ginoo dinhi niini nga mga bersikulo nga mubalik gayud siya aron sa pagkuha sa tanang mituo kaniya. Mao ang iyang saad, kapipila niya hisguti sa iyang pulong nga ako mubalik sa dili madugay. Busa dahuma ug kini nga saad hawiri nga walay pagduha-duha nga bisan pa man kung unsa ang atong kahimtang sa kalibutan, ang atong Ginoo mubalik siya aron sa pagkuha kanato. Ug tuyo sa Ginoo nga atong hinamon ug atong paabuton ang bayaw nga iyang gisaad. Ug dili kita maguol mahitungod sa atong mga kaubang nangamatay, kay kung mituo sila kang Hesus, hapit na sila ibayaw sa langit, kauban nato. Si Ginoong Hesus mismo ang mukanaog gikan sa langit, ug iyang ubanon ang mga kalag sa tanang mga naluwas nga namatay gikan sa iyang pagkamatay diha sa krus. Ug iyang tawgon ang tanan gayud nga mga tumutuo sa tibuok kalibutan kauban sa dakong mando ug tingog sa trumpeta sa Dios ug sa tingog sa arkanghel. Ug unya una niyang banhawon ang mga lawas sa tanang mga tumutuo nga nangamatay na ug mahiusan na usab ang ilang mga lawas ug ang ilang mga kalag sa kawanangan. Unya kitang tanan nga buhi pa pagbalik ni Hesus, sakgaon usab kita uban kanila ug mutagbo kita kang Ginoo diha sa mga panganod ug unya gikan ni adto makig-uban-uban kita kaniya hangtod sa hangtod. Hayahay nindot nga kahimtang ug maoy atong
gahinamon nga muabot sa unahan. Busa sama usab sa nahitabo kang ino, daghan ang mga tumutuo nga ibayaw sa unahan, nga buhi pa ug dili sila mamatay. Bisan unsang taknaa mahimo nga muabot ang bayaw bisan gani karon. Ug muabot ang bayaw nga walay warning ug kalit lang, walay pagpasabot, dili pareha sa ato karon. Kung naay espesyal nga pagabuhaton sa gobyerno, pananglitan, naay gasuroy ug pasabot nga adunay mahitabo. Apan sa panahon sa bayaw, walay warning, kalit lang nga moabot kini nga bayaw nga wala nato dahuma. Moabot ang bayaw nga walay pagpasabot ug sa kalit lang, sama kakalit sa pagpamilok sa mga mata. Ug ang mga naluwas wala na diri sa kalibutan. Mahanaw na kung ikaw nakatuo kang Hesus sa pag-abot ni ini, mawala kita dinhi ug ibayaw na kita. Dito na kita sa langit kauban si Ginoong Hesus, walay kasakit, walay kalibog o kabalaka. Sa pagbalik ni Hesus aron sa pagkuha sa tanang mituo kaniya, pagbantay gayud nga dili ka makabilin dinhi sa kalibutan. Tungod kay wala kay pagtuo. Mao'y hinumdumi, mao'y siguruha, nga kung muabot kini nga bayaw, dili ka gayud makabilin. Kung makabilin ka, higala makaluluoy ka gayud. Kay mauna ang paghukom, ang sunod nga mahitabo sa imong kinabuhi. Kinahanglan niya mutuo ka gayud kang Hesus aron makauban ka usab, og masipti ka, og magpakabuhi ka hangtod sa hangtod kauban sa Ginoo didto sa iyang gingharian. Busa kung wala pa ka mutuo nga si Hesus namatay alang kanimo ug unya nabanhaw gikan sa mga patay, kinahanglan nga mutuo ka na karon aron makaapil ka usab ni ini nga kahibulungang bayaw nga hapit na gayud mahitabo. Busa una-unaa sa makadaghan kung ang bayaw nga hapit na mahitabo, kung wala ka pa makatuo, tuo na karon dayon.